O niya atong ihatag usab sa reaksyon no sa Catholic Faith Defender Brother Silbert Dondoyano. Dagi salamat, Brad. Oh. Naalantay gamay ipaklaro no sa akong tabangan akong kauban kay nalitok ra ba niya ganina nga si Pedro may nagtukod. Dili ang gipasabot sa akong kauban gatong ikaduhang iyang giingon, gitugyanan. Dili man na ingon gud nga sa tanang higayon nga dili ta masipyat og litok. Na ako manggani nga naay panahon nga akong unahuna insakto pero akong gilitok di mao lahi nga bersikulo. Okay. So mao na. Now, karon ang tema naabay bisag usa ka apostol nga makaangkon nga nasakop sa ilang pundok mao ba na? Oh, mo na ang tema. Na Kaya sa born again wala man daw kuno. Explicitly mahimong dili ko mo ingon nga naata explicitly ba nga mayong ka nga kato si Pablo Katoliko na explicitly wa tay mabasa sa Biblia na pero implicitly anang gipasabot now himuon na kong premise ang statement sa Pasugo Magazine sa Iglesia ni Cristo gyud ang ilang Pasugo Magazine Abril 1966 page 46 nag-ingon sila sa diretso na pagkutlo na to ha. Ang Iglesia Katolika na sa pasimula ay siyang Iglesia ni Cristo. Diba? Ang atong higala kaganina, dili ko masupak ato nga iyag yung gipasabot nga Iglesia ni Cristo gyud ang gitukod ni Cristo. Iglesia ni Cristo. Pero dili lang ko mauyon kung moingon siya nga maunang kang Felix Manalo nga Iglesia ni Cristo. Ngano man, kay kining Iglesia ni Cristo sa Biblia unang siglo man ni nagsugod. Samtang kanang kang Felix Manalo, 1914 lang. Di ba? Tingali mo ingon sila nga, natalikod man itong unang iglesia. Katong nagsugod sa Pilipinas, hingbangon lang doon, resurrect. Pero dili na mahitabo. Unang-una, walay pagtulunan ang mga apostol nga matalikod ang tibuok iglesia. Oh, wala. Gani, sa Lucas 1:33, magpadayon. No? Magpadayon. Bisan ang ganghaan sa impyerno dili magkabuntog. Ito palig-on. Mateo 7:24-25 nasamot. Di maguba. So nganong ipabangon man nga di man to maguba. Oh. So kadtong Iglesia ni Cristo Biblia Pasugo Magazine nag-ingon nga Katoliko to. Tinuod po tong iyang kiingon kaganina nga panahon sa mga apostoles, wa gid record nga gitawag na to sila mga Katoliko. Oh, wala. Pero naatay mabasa sa history nga ang unang migamit anang pulong Katoliko si Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan. Sa iyang sulat sa mga taga-Smyrnians, nakita na nga ang Iglesia ni Cristo iyang gitawag og Katolik. So sa logic, kay ang Iglesia ni Cristo gitawag man og Katolik, therefore usara ang Iglesia ni Cristo og Katolik. Di ba? Ngayon, kay si Simon bitaw gitawag og Pedro, dili man duha ka tawo si Simon ug Pedro usara man. Oh, so ang gitawag og Katoliko ang Iglesia ni Cristo ra pod. So kung moingon ka nga Iglesia ni Cristo ang tinuod, so base sa tema tanang mga apostoles puros na Katoliko. Di ba? Di ba? Og tawgon dai sa laing ngalan mawala na diay iyang pagka-Iglesia ni Cristo. Ako bitaw ang una nakong pangalan o description Silbert. Awahay na ko hinganlig Bobby as my nickname. Mas awahi pag yun gitawag kog Veritas. Sa dihang gitawag kog Veritas, nawala ba akong pagka-Silbert? No way, logic will tell us nga kung si Silbert, maura to gihapon kung si Veritas, maura gihapon to si Silbert. Kay gitawag mag-Veritas si Silbert. So kay ang Iglesia ni Cristo gitawag mag-Catholic Church, so usara na. Di na maduha. Dayon, muhatag lang kog duha ka early fathers nga klaro yung mga Katoliko nga sakop sa Iglesia ni Cristo kung sabton. Nakabasa mo anang list of popes na ay mga sa list of popes god na ay tulo diha nga mabasa sa Biblia ang ngalan. Una si Pedro. Si Pedro mabasa iyang ngalan. Ikaduhang Santo Papa, successor ni Saint Peter Linus. Saint Linus mabasa na sa 2 Timoteo 4:21. Siya may kung ayuhon natog tanawon ng Bishop of Rome sugod ni Peter, ang nasunod nga Bishop of Rome si Linus. Basa iyang ngalan. Ay na mawala ko ani. Then ang ikatulo
Siklitos. Siklitos. Dili mabasa iyang ngalan sa Biblia, Siklitos. Di man kun mabasa tanan sa Biblia. Pero ang ikaupat nga puli, si Clemente, siging basa-basahon na sa akong higala, Brad Mitchell. Yang ipasiuna, si Clemente. Oh, siya mo'y, nasa ang programa, sige naglitiko niya, kanang, lagi. Oh, pero wala siya kahibalo nga, mo na'y nahimong ikaupat nga Bishop of Rome sa church history, si Clemente. So mauna nga, mauna nga, mauna atong itampo sa atong tema karon nga Katoliko na, no? Kay kung muingon ta nga ang Iglesia ni Cristo Katoliko base sa logic nga ato nang gipresentar, therefore tanang mga apostoles puros Katoliko. Pero awahin na tawag kag Katoliko ha. Dili na sabton nga sa dihang gitawag siya Katoliko mo pay pagtungha sa iglesia. No, dili na mao. Kay ang bata bitaw dili man ang ngalan sa bata mo'y nagkapatungha sa bata. Di ba? Naa na ang bata, awahin lang siya hinganli og kanang unsay iyang ngalan. So, mo man gud na ang uban kung moingon sila nga awahin naman tawag kag Katoliko sa tupa, awahin na day na nahimugso ng Katoliko, dili naa na ang pundok. Awahin lang siya hinganli og Katoliko. O, di ba? Para sa anang awahin na siya hinganli og Romano Katoliko niadto lang First Vatican Council 1870. Oh, pero mao ra gihapon ang Iglesia ni Cristo kay usa naman. Balikon ko ang matuod nga Iglesia ni Cristo nga diin nasakop ang mga apostoles historically mao na ang nahimong Romano Katoliko. Dira ko taman daghang salamat ug maayong hapon. Okay, salamat kayo no diha sa side sa Simbahang Katoliko, Brother Silbert Dondoyano sa Catholic Faith Defender, no? Sa pangutana nga duna bay bisag usa na lang ka apostol nga nahimo nga Katoliko.